What's up, mga kamags? What's up ka rin yung tanan diha? May gabi, may hapon, may bundag. Kung sa mga orasa sa inyuhang adlaw ninyo nagitan-aw, no? Salamat kaayo. Punta na ka sa maayong kahimtang. Himsog ang panlawas. Utog ang utin. Hindi, joke lang. So, una sa tanad, sorry kayo kay medyo natingga kita itong mga ni aming mga uh, weeks kay daghan kay pang asikaso karong buwana, daghan kay nang hitabo. So wala giandaran mo tagtapol, so medyo natingga kita gamay, no. So karon try na balik o consistently na mag-uploads na. Daghan kay battles na gusto tanawon, and siguro tan-aw na pud ato rin consistently para himuon para in preparation sa pag-upload sa Bisaya Battles, no. Kay hapit na siguro in a week or two upload na itong mga Bisaya Battles sa Gubat and Talks Ganay, and no, akong plano is to watch it first while reviewing it para genuine na reaction, and part of that preparation para sa incoming Bisaya battle sa Flip Top, no, ang tanaw nato karon is Grega versus Mr. Lefty. Man, daghan gyud ko stories with Grega and Mr. Lefty, no, kay kininduha mo ni two of the closest friends na ako sa hip hop. Si Grega, halos sabay mi come up sa Cagayan de Oro nga scene. Siya pirmi sabay na ako sa una dito, if na event sa ila. And daghan sad kay mig events sad nga katong nana ko sa Cebu, daghan sad kay mig pang ubanan sad nga events, and very deep among connection personally. So, and as an artist, man, kung wala mo makatungog siyang album ug sa iyang mga tracks, ang pinaka favorite ko na ako nga siguro favorite na ako ang kini nga album kay for nostalgic reasons, ang album nila sa South Dogs, Return of the Underground. Release ni siya siguro mga 10 years ago, and katong ilang pag-release to murag mind blown kay ko, kay super hardcore underground hip hop ba niya nanto ka bangis bitaw. Naadto si Fukuda, si Difuka, mga legends, Sak Maestro. Man, kung magka-time mo, check niyo itong Return of the Underground nga album nila Grega with South Dogs. Dugay na sa kay pinagsamahan ni Grega niya karon kay medyo busy naman, magkita na lang may ignite event na amin duha. And si Mr. Lefty said, man, if nagsubay mo sa Cebu music scene, Cebu hip hop scene, makibaw mo nga sige may kuyog ani sukad sa una. Surprised gani kay ko nga medyo dali ra kay may nagkasinabot, parehong mig-trip, parehong mig vibes, and dali ra may nakakitag bond, common ground sa akong lives. And sukod sa pagsugod gid yung sulbong sa hip hop gid kami ng kuyuga, and di ba para kung mitanaw mo to do ay yata gi kulata day ko niya atong battle lamo. So kung gitanaw to ninyo murag katong na ako yung mga angles adto nga about sa past na mo mga panagkuyog. So, and ako pong giingon dito kung pila nakakanta mig collab, daghan yung kanta ni Mr. Lefty. Actually na ami mixtape nga nahuman na mo in the middle of pandemic, and we just decided not to release it for some reasons. Story for another day na siya. And yeah, as I said, daghan kay projects nga nauna-unahan, daghan kay mga collaborations, and very deep sad ang among connection. Mas recent siya nako nga amigo kumpara kay Grega nga sa una pa. And for me as a fan,
accustomed kay ko sa ilang styles, and uh, ilang styles is very uh, different, di ba? Murag laing spectrum siya ng sa style sa battle rap. And when this battle got announced, excited kay ko. I mean, katong wala pa kay gi-announce, katong giingon pa lang sa kuha ni Lefty kung ginsa yung kontra, mura na akong mabuang sa akong expectations yun. As in, grabe ang expectations, and excited kay ko nga matanaw siya. Actually, wala ko sa live, so I was so excited nga ma-upload siya, and damn, wala good ko na disappoint. And dugay na kay ko wala mi tan-awan eh. I think siguro sukad sa pag-upload niya, siguro mga kaisa na lang siguro after. And karon ako siyang gituyo nga di na ako siya tanawon utro, kay gusto na ako siya tanawon nga murag medyo fresh na pud siya sa akong dunggan. So yeah, ato na ni play. Let's see how this goes. By the way, ang naman siya translations, no, so di nato na bali-balihon. Ang Tagalog po ng translations ana. So direta wag base gid sa unsay nang gawa silang maba. So let's go. Pero los caprichos de ese amor con el tiempo sin castillo y sin tierras Rest in peace, DJ Arthur. Rest in peace, DJ Arthur. Malit na mag-merch do. Hindi lang ikaw ang Pricing, music. Hindi lang ikaw ang diwang ligaw kabilang. Yo, check. No, grabe si John Leo. Achiever naman kayo. Atong una, mo pa ni iya pang tingog budungog di mo sa intro niya. Karon kay siya mag-intro sa live sad. Maawa ganin John Leo eh. Oy, congrats na sa iya, no, kay gibalik na pa niyang account. nasalbar, di na siya depressed. Thanks sa nagsalbar kay John Leo. Happy na po siya. So balik na po niyang kakuwang goal, pero ano na daw mo, tone down na daw kay basig makasaba na po siya ni Uncle Zoc. The homies. Nakasubaybay ako sa ano niya sa karera niya bilang artist, no. Naging fan din ako niya. Pero ibang level, iba din tong kumbaga battle rap. Man, si Craig, no, per na siya i-clown sa attire sa mga battles na, bro. Grabe ko elib sa ni ka Craig pag mamurma kay dalag kay niya bitaw niya kung unsa gina iyang suot. Iya gina panindigan and dalag kay na niya. So props kay Craig kay kuan kay angas sige siya tanawon sa kunsa iyang suoton. Tsaka flip top pa, di ba? Parang tingin ko exhibition match to ng Bisaya conference battle. Yes, Ito sir. excited, syempre kinabahan, mixed emotions. Uy, pareho pa may kapo. Rapolo, Ubex City. Aside na debut battle ko to, first time ko maka-battle sa ganitong kalaking crowd. So hopefully ma-pull off ko to. Tingin ko malaking bagay yung pagiging niya. Magaling bilang MC, bilang yung style niya sa pagra-rap. Tingin ko magagamit niya yun bilang puntos sa battle rap. Ako bilang rap battle fan, siguro para sa akin yung dating niya is medyo left field. When it comes to charisma din or stage presence, talagang hindi siya, parang delikado siya dun. Kaya para sa akin din, parang medyo nahirapan ako magsulat. Nakaset yung vocabulary ko sa Tagalog nung mga nakaraan. Lalo't nagsusulat ako ng kanta sa album ko. Medyo pinilisan ko yung diversion ba sa Bisaya kasi iba yung iba yung letrahan sa Bisaya eh. Ito. God damn.
True. Real fucking talk. 'Di ba, kung tanaw mo sa ano, sa Linya Linya podcast 'no, with Sir Ali, shoutout kay Sir Ali sa Linya Linya. Yung si GL nga naay mga MC sa Bisaya nga ah, nga dili as effective sa ano, sa Tagalog pero sa Bisaya are goddamn beasts. 'Di ba? Sila Ban, sila Penpluma. So, lain pod nga approach ang sa Bisaya. Lain gyud siya nga letrahan and mao gani nga grabe kay ko kalipay ani nga battle kay grabe sa ilang showcase gyud as in Bisaya Rap Festival talaga. So, yeah, that's it. Totoo ako and obviously yung aim ko dito is ma-emulate or matalo ko yung previous performance ko against kay Marshall Bonifacio. Mr. Lefty, What ano pa the bang fuck? aasahan natin? PTSD. Sobrang solid ng mga gigs mo, mga performance mo. Baga tayo na. Ilabas mo yan sa battle rap. Good luck and rap lang natin, the rest will follow. Gusto ko lang din sabihin na lyricism is still lyricism regardless sa lingwahe na ginagamit natin. So, ma-English man yan o Bisaya, Tagalog, malupit ka, kaya good luck sa atin. Man, dropping jewels already. Yo, check. Mic check. Yo, check. Piratahin, wag suportahan. Top Guba 13 nandito pa rin, Mariners Court, Legazpi Extension, Cebu City, panlimang laban ng gabi. Itong battle na parating, powered by Rapolo. Ay, yawa kay ni Mariners Court daghang memories. Kay sa una, di pa ta ka-afford og kuan, di pa ta ka-afford og sakay og eroplano magbarko ra mi gikan Mindanao padulong Cebu no. Nya, pag naog ba nimo dias per uno kay nakita nimo Mariners Court ba. Nya. Katong naggubat diri nga nostalgic video kay siya kay pagsugod na og Cebu may una na ako makita. Na lang. Share ko lang. Laka Lakers na si Boss Ari ko. Nice ka boss. Lebron na boss, Lebron. Para sa inyo, para sa lahat ng mga Bisaya, para sa Bisaya Rap Battle. Sir! At shoutout sa lahat ng mga kasama natin dito. TMT VIP, Buenas, Real Jokes Clothing, Black Manila, Hype Beat, Flipped Up Beer. Tikman nyo yan. So, ang Bisaya nga version sa din sa Black Manila kay Black Banilad. Ingon si Tuwing Black Banilad. At sa kanan ko, galing pang Cagayan de Oro City, para sa inyo, mag-iay tayo lahat para kay Craig. Nga kulay, dili ka pang laksi ang laway. Tagsarap mo tuski ang sungay, pero walay ati kapag katay. Para sa GB's Kusina, Chef Tamor sa Pagadian, Drax sa Paral, Cold Shoe, General, Dulak, Subug Boys, 31 Boys, Makin, Pastor Jack, Prophet, Maverick, Sinog, Epictus Clothing, Higay sa Bohol, o Delta, Magsumagupa Crew, Easy Wear. Shoutout Sumagupa Sumagupa! Shoutout sa Sumagupa crew. Crew at syempre, Uprising Records represent. At sa kaliwa naman, Mandawi represent, Dumudong Records represent. Para sa inyo, mag-iay tayo lahat para kay Mr. Lefty. Guess who's back? Ako na po na. Lefty. Bisag wa na wagod. Polo, Dumuduong, Funky Monkey Philippines, Vape in Hell, Kimuri. Yeah. Bisaya Conference. Ang nakalindot ani nga battle do, makita nimo ni mga tao diri nga excited gyud sila nga mo rap si Mr. Lefty. O si Craig murag excited gyud ba? Sa battle to, para sa lahat ng mga Bisaya, mga kapatid natin Bisaya, at para mismo sa Bisaya Hip Hop at Bisaya Rap Battles, nanalo ng coin toss si Krega, pili niya mauna, Mr. Lefty, pakinggan natin, unang balik. Yay ka!
Nga naman ay ko sa flip-top na apil. Nangawala ang duka. Felt like I could walk on water, pero na ay ni bula. Isdang oro, gikan slaw, ni hawas paras duwa. Well, ako masadron ang nastaas, sige mag-abot na sa tunga, ali direkte. At baka magtaka kayo kung ba Gigil na gigil, boss. No? ni hawas paras duwa. Well, ako masadron ang nastaas, sige mag-abot na sa tunga, ali direkte. At baka magtaka kayo kung ba't si boss kinuha to si Lefty. Di nag-tryouts, but I did my thing to be the dopest MC. Nung battle namin ni Marshall nung December was my only entry. The only time na may submission was nung nag-joke yung AMB. Natural! Why'd you have to bring that up? I don't know. Fuck you. Hating, no? Nah, it's all good. Boy! Ay way makapalag! O kahibaw naman sad mo! Pati si Leo gakote ang ulo pangitag match up kay ang resulta nako. Mura ra mag nagbasket og 5-5 nya kailangan na po gipaduwa ra ka Krega para kaduwa lang ko, di ba? Sokol magbisaya. Yeah. So, at this point, si Lefty was at a weird place sa murag sa sa tier system sa Bisaya battle rap kay murag wala siya kompetensya. Murag murag siya he can come and go bitaw murag maarara ko din mag-dominate niya mahawa na pud ko ana siya nga kuan ba nga style ba wala na maka sa iya wala na credible enough nga battle para mabattle sa iya sa Bisaya. Siguro si Mike ang pinaka-qualified. Yeah, tanaw na ako wala na eh. So siguro sila Penpluma, sila Ban kana. Pero at this point wala pa kay siya murag worthy nga kuan nga ako isang sungog-sungog about ani nga murag goat nga murag dili ba murag ana bitaw. So sakto kita yung kuan yung metaphor no nga kanang paduwa ra ka para kaduwa sad ko kay murag siguro nakita ni boss ay actually naa si boss atong battle namo live. So siguro si boss gusto na niya mag-step up si Lefty in a bigger audience and para murag main stage sa gid ba and nakurat kay ko nga kanang si Krega kay naasad. So yes, I was so excited. So that was fucking dope. Lang ko, di ba? Mura ra mag nagbasket og 5-5 nya kailangan na po gipaduwa ra ka And the confidence sa delivery, no? Shit. Krega para kaduwa lang ko, di ba? Grabe sa diyang sell, no? Yung pag-sell sa line. Diba? Diba? So, little details nga, diba, nakita ninyo ang reaction, ano siya, pataas. Murag medyo delay siya nakakuha sa crowd and he sold it perfectly para mas makuha pa siya. Diba? Diba? Little moves ra pero grabe ka critical at moments, no? Sokol magbisaya. Basig na kaminos kating. There's levels to being skilled. Walay silbi imong resume didto kay di nimo field. Ayaw pagtuga-tuga ay diri pag-experiment kay kung experience na ka didto diri ka maka-experience sa manbirada na. Grabe confidence, no?
Dalag kay ni Lefty ba? Kay sa atong duha, murag ako ra may tuyuan ni nila ron. Yes, sir. Yes, sir. Tungod atong ni Agi lagi. Si Mista, gipa-flip top, nya Cebu. Sabotahe man eh. Sa home court, ragi pa trabaho, na set up ra jud kadong. Kahayahay na rasbalay ang set up, work from home. Maong delikado ka, oh fuck! Amat-amat naka-cross-eyed. Ang pananaw kay ni all black. Inigmata ni mo all white. Dili ra ko to sa sukmag. Puna pa na to o 4-5. Work from home akong set up. Ang gitrabaho kay on-site. Na. No, Craig perfectly predicted na magamit gid ni Lefty ang iyang rap skills, no? And dili lang kay rap skills, murag everything, every word and every phrase nga naa sa adto nga scheme is for a purpose. Dili lang siya bitaw, di ba dagan kay mag double time nga kanang murag and mag-flow ng murag wala siya unod. Murag just random words leading to the punch sa ano. Murag gitikon lang ang imong dunggan pero wala gid siya unod if imong gihimay. And ang gihimo ni Lefty dere nag-flow siya and dili lang siya kay paspas murag ano po di mo kabugat ba. Duot sige iyang pagka-deliver and perfectly written, no? Grabe. O 4-5, work from delikado ka, oh fuck! Amat-amat naka-cross-eyed. Ang pananaw kay ni all black. Inigmata ni mo all white. Dili ra ko to sa sukmag. Puna pa na to o 4-5. Work from home akong set up. Ang gitrabaho kay on-site. You have to, ano no, kita naman depensa ni Krega no nga, kay ba ko nga, para siya, kuhan ba ka lang, sige, makabawas ng oron, sige, parang, kumpiyansa sa siya sa iyang kaugalingon ano and, yaging, kuhan ba, ang iyang depensa, ani, karon sa iyang, ano, murag, wala ra na sa akong dala karon murag, inana iyang depensa sa round karon ni Lefty and, di ba murag bisag unsaong pag downplay ni Lefty sa iya by comparing sa ilang achievements ug sa ilang sa clamor sa ila sa tao pero dili gid siya ma-down bitaw kay confident pa kay siya kita nimo sa iyang body language so let's go. Natural. Kay sabi sa iya ba nga di may patak-an ra ning GI. If you are programmed to kill, I am differently wired. Isdang oro daw kuno. He thinks that he is wild. If you can breathe on water, bitch, I breathe fire. Kaya ako man tong klase nga, giyabo na ang tanan pero magsuwat gihapon ko. Hagbayrang na'y naabot pero gahuwat gihapon ko. Og bisag masubraan murag kuwang gihapon no. Ako tong dili nakahibol niyan pero makurat gihapon mo. Wa ko matahani mo oy. Medyo complex no pero makasabot ka. Ako di nakahibulungan pero makurat gihapon mo. No murag murag ang pagka-setup niya kay kanang murag he is known to be an achiever pero he still can achieve more. Murag di ka and the way he used those words no hibulungan and kurat murag perfect kay siya nga closely related sila pero di gid sila pareho. And nasabot yun yung mga punto ba no kay hibulong kurat closely related pero dili sila pareho good. So perfectly written line na sad and sakto sa pagka-deliver sad confident ini siya. Let alone gi-appeal sa hit list. Labi na sa karon nga panahon ako ang gitabi sa chismis. Ay mo na different scale. Makita na ighimbis isdang oro ra ka Craig.
Ako ang big fish. I'm on a different scale. Himbis sa Bisaya, no? Scale. And meron na siyang idiomatic expression niya. I'm on a different level or I'm on a different tier. I'm on a different category. Pag-ana yung pasabot. And iyan ang siyang, iyan yung word association sa big fish. No? Isdang oro nakakreg. Ako ang big fish. And sa mga di taga Cagayan de Oro, wa kahibaw sa ano no, sa Storiana mo na murag big fish sa ilawom daw sa ah, Cagayan de Oro, ang isdang oro. And kung maglinog daw diha, ah milihok to ang isdang oro sa ilawom. So, yeah, wala. So, nindot kay siya nga pagkasulat ayun, perfect fucking ender, no? Lipay kasi dyan Leo, oh. Lipaya gud nimo boss. No. Yeah. Bottom of the first kay Kalega. Uy, way bias ah. May gabi Cebu. So, kuan man ni. Murag recent pa kayo tong PSP nga incident daw to ilang G-Block og mot. So, nindot ko siya nga pang icebreaker lang na, hoy, may bias ah, one-liner pa yun. Uy, way bias ah. May gabi Cebu. Natas gubat ron. See? The homie. Gera ni Slasang. Diri sa gubat na maggubat. May gani was badang. Duhara ka klase ang animal. Bisag napa ko Cebu. Ako tong animal nga anad Slasang. Ikaw tong animal nga nasa zoo. Pero imo ning debut. Grats to this fresh grad dude. Samtang we run wild. Murabag rebel dogs. Nitubo na daw imong bang. So, si Craig ano, naagid siya inani nga packet. Usahay no ka ng slant rhyme na kayo siya. Medyo dili na kayo siya slant rhyme or completely different. Siguro, labi na inana oh. Di ba O to siya og U. Sa to? Fresh grad dude og rebel dogs. Parang di siya parang same lang siya nga. Parang same sa OU lang siya pero dili siya mag-rhyme. And si Craig permigid mag inana murag sa isa ka battle lagi siya mga isa or duha nga inana sad niya. And because siguro sa kadugay na pud niya gihimuon murag naa siya pass and di ba nakakuha gyapon siya reaction and in different crowds ana siguro di siya makakuha reaction ana and siguro maik pag napag sila siguro ik ana gani kay kanang dili na gani siya slant. Pero iya gyapon gikuan, iya gyapon kitawid ba. And sometimes sabi na nga kan di ba na ina nga writing sa rhyming nga kanang nasa 4 bars na ay isa nga dili mag-rhyme sa tulo. And it really works no kung imong hunaon and siguro na rin siya pass kay ang iyang Rebel Dogs dili man kay siya Rebel Dogs fresh grad dude. Dili na kay siya ingon nga layo kay murag duol ra man ang O ug U. Yeah, nerd type shit no pero those are the details that makes this shit beautiful. And wala naaman mo diri so mamino gid mo ani. Yapping ba yapping battle yapping. Well, this guy rude. Dapat dito ka sa pangil kaya mga bangkil nasa wisdom tools. Kamulo pa ng hubag busa tarungag yug sungag kay balibalihon ti kadres gubat dapat na kay bugat matubag. Gubat dapat na kay bugat matubag kaya mga bangkil nasa wisdom tools. Kamulo pa ng hubag busa tarungag yug sungag kay balibalihon ti kadres gubat dapat na kay bugat matubag.
Nag-mod type beat si Krega, no? Nindot nga pagka, nindot yung paggagamit. Akong gadumdumin kung ano na ba yung nakagamit, ani. I'm not so sure, pero if I remember correctly na pero dili siya inani nga pagka, dili siya completely different and dili siya inana ka-effective. So, this shit is just perfectly written, no? And si Krega pag yung nag-ingon, so it adds weight. So, grabe siya kanindot and nag-set na siya tone gikan sa round, di ba? Grabe ka kusog ang round ni Lefty niya. Yan ang giset ang tone niya kanang, yeah, I can do that shit too. Kamulo pa ng hubag, busa, tarungag, yung sungag, kay balibalihon, ti kadres gubat, dapat na kay bugat, matubag. Shit. Gubat! Gubat game! Welcome to Battle Rap, Mr. Mesta. I don't give a fuck if you're Miss or Mesta. Lahi ni nga kalibutan, pangutan na pa si Digars, lahos ni Pikas Dunggan, rag nakadungog og cymbals, rap battle a capella, walay mo salo nga drum pads, abstract criticism nga metaphorical ang fine arts, tulion ko Nana, no fine arts o sa to? Fine arts o drum pads. Oh. And reference yan, Diggers, lahi nga kalibutan. Check niyo na sa Diggers part. Tinundot ka na siya mga kanta. give a fuck if you're Miss or Mesta. Lahi ni nga kalibutan, pangutan na pa si Digars, lahos ni Pikas Dunggan, rag nakadungog og cymbals, rap battle a capella, walay mo salo Oh. Diggers o symbols. Pero wala, nindot ka man siya paminahon. nga drum pads, abstract criticism nga metaphorical ang fine arts, tulion ko ni sa akong lapis gamit tradisyonal nga pamaagi. Kinimpisot magkaang-kaang, daplinin niyag muagi. Sa Bisaya pag yun nga agi, nga nung man ninyo pugni, mapa 60 o 30, o 80 ko ang limit, wala mo magkatungas ako ang 40. Sa Bisaya pag yun nga agi, nga nung system nga metaphorical ang fine arts, tulion ko ni sa akong lapis gamit tradisyonal nga pamaagi. Kinimpisot magkaang-kaang, daplinin niyag muagi. Sa Bisaya Iya daw pakangon, no? Pakang daw ang pagkatuli, so magkaangkaan. Doon kasi magagamit yung Bisaya ang word by dugay na kakawa kadungog aning kaangkaan. Amazing. Saya pag yun nga agi, nga nung man ninyo pugni, mapa 60 o 30, o 80 ko ang limit, wala mo magkatungas ako ang 40. Nandito yung pag-wordplay, no? So, first of all, 80 limit, di ba? Marag muna siya joke sa kuan ka ng dating or kumubirada og chicks. Way pili sa edad. 80 limit. Di ba? Mangkats ka, mangkats. So, yun na yung reference 80 akong limit. So, iyang gi relates sa speed, I think, no? O sa kukusog. Kay di ba 60 or 30, 6 threat ug si 30, wordplay niya sa 60 ug sa 30, tapos 40 na wordplay sa 40 sa nindot na pagka-wordplay. Pero ang 60 sobra katunga man sa sobra katunga sa 80. Ambot. Nagsakto ba akong pagsabot, no? Play. Nya kinsa But it worked, though. ka para muharong aning klase sa duwa. Manghagit kasto nga, malalis pa ba na, gakalayo ko sa gasbasa mo rabag pabilo sa sugao. Tilaway kada hungit nga mo pilit sa imong panit pag mudikit rag tabili nga ni bali ang pagkaabte kay kung nagsalig kasi mong kapaspas kada sa wilik sa imong panga balihon ko na mahimong sapsap pagkapaak ni mustaga. Kaya wala ko sa ilaw. Nag-mod type beat na sa do, pas-pas ug sap-sap, no?
Tilaway kada hungit nga mopilit sa imong panit pag mudikit ragtabili nga nibali ang pagkaabte kay kung nagsalig ka sa imong kapaspas kada sa wilik sa imong panga balihon ko na mahimong sapsap pagkapaak ni mustaga. Kaya wala ko sa ilawom ron. Nanakos bangka Nindot sa gano kay Big Fish tong kang kuan mo siya subtle rebuttal. Subtle unplanned rebuttal, no? pagkapaak ni mustaga. Kaya wala ko sa ilawom ron. Nanakos bangka nagsigsilip. Kung sa una, isdang oro. Karoon na ako'y bit-bit nga pamingwit. O, diba? Pero pwede po gumusaom. Kung maputol ni mo ako ang nailon. Kada pikado na ipanaong gusto ka sa ilawom, rati kapat yun. Pero di. Di na siya subtle, no? So, see, mo na yung rason nga nung na ako siya tanawag sa dugay nga panahon para ma-surprise ko otro, no? Nilot ko siya kay Big Fish katong, di ba, towards the end of Mr. Lefty's round. Ang iyang references kay about isdang oro, Big Fish, and karon si Grega, 8-bar scheme nga, grabe, no? Mo na siya yung mga magic connection sa battle rap, and pero minsan siya ma-discuss sad sa Ruin Your Day sa mura siya sa murag break it down nila pero sila gasugod adto sa kanang mag-breakdown ug mag-review og mga battles sa Amerika. So pero may ma-discuss dadto nga kanang naagi sa sobra ninyong huna-huna sa usag-usa no, murag mag-connect na inyong magically mag-connect na inyong thoughts, and muna siya nahitabo diri, no? Tindot kayo, and murag na overpower na hinuon, murag dako siya nga chunk ang nadugang sa domination meter ni Krega aning nga round. Tungod lang ani nga kanang coincidence sa rounds, no. So I don't know kung gi-switch ba nato ang rounds ani mo work back tong Big Fish nga line ni ni Mr. Lefty, no. Who knows, pero it's an interesting thought. Hindi mo gustohon. Kung maputol ni mo ako ang nailon, kada pikado na ipanaong gusto ka sa ilawom, rati kapat yun, pero di ni mo gustohon. Game. Pero di ni mo gustohon pag ako na mo langoy. Angkol nga nang mulis siya. Taas buhok ba ni mo, doy? Paborito na akong daruhon, mga inosente nga pusoy. Kanang imong girep, akong irep, murag ng rape si Kibuloy, oh. Imong gipukaw akong pagagutom, bay. Not like us, no. Kibuloy ba? James, I hear you like him young. Sa imong pagduong kay suicide. Maong sorry, bay. Who this guy nga feeling horror sa holo rhyme? Basta, kauni mong linya, diristo nga, maunay bottom line. Mga dagdag sa unang pakang, mga laglag sa unang salang, tanan dumuduong magkapulikig punit sa imong bagang. Karon uprising imong naatbang. Dumudoong records, no? The best crew in town, boy. So, if nagsubay mo sa mong mga kalihukan, no? May bagong producer. The motherfucking Ronnie Villa in the house, and wala na, boto na among group chat, daga na kasi send og ilang materials nga kung produce para i-release karong tuiga, and yeah, I think marag na i-release. Wala ko kabalo ko na announce na ba, so di lang na ako isaba, pero na mag-release next month, I think. So lang, watch out for the news. Bottom line, mga dagdag sa unang pakang, mga laglag sa unang salang, tanan dumuduong magkapulikig punit sa imong bagang. Karon uprising imong naatbang. Sureball ka nga maigo. Walay below the belt kada sumbag, sure hit matang kugo. Knockout ka aning dulaa, matulog ka makinumo. Kining lefty makatuo kundi ni makaduko. Oh. So again, no, not the first time na migamit ani nga wordplay, no, kanang tuo. Wala nga wordplay against Lefty, no. I probably used it sa battle na mo.
siguro si UX pod, si Lawrence. Gigamit pa na nila kay it's kay enticing gyud siya gamiton kinaa na siya diha and daghan gyud pwede mag wordplay and it's completely different every time nga na mo gamit no. And this is one of the examples no. And grabe nga effective gagamit ni ano ni Krega. And ang setup niya is katong about sa dumudoong. And iya pang giingon uprising mong kontra so oof. Damn. Kaning dula bagang karon uprising imong naatbang. Sureball ka nga maigo. Walay below the belt kada sumbag, sure hit matang kugo. Knockout ka ning dula. Matulog ka makinumo. Kining lefty makatuo kundi ni makaduko. Oh. Sadis. Yo! Sadistahon ko ninyong mista nga mabilwa kining walhon. Walay risbak mga bisdak pakilista dumuduong. Kay dini binulala. Pangutan na pa sa niyo tata. So ko ano ni sa flow niya sa dumuduong cipher no, which I had a verse originally pero wala man ko para mag-shoot sa music video. So wala na lang po na akong ibabutang or wala nila gibutang sinana. Pero all goods. Nice. Second version na to at ako inabihian. Sige na please. So mo na ginamak ni ano karon ni Krega. Kining walhon, walay risbak mga bisdak pakilista dumuduong. Kay dini binulala. Pangutan na pa sa niyo tata. Kung igora ka mang luwa para lang makakaon, karon unsay feeling iluwa pag human gagikaon. Nya. Unsay feeling giluwa pag human ka gilamon. So mo to siya ko ano closing bars po to ni FT sa ano dong cipher and so kuan pa siya remarkable kay siyang line. It buo po gi-endure ni Craig siyang round super fucking effective. Super close ang first round pero para na ako murag Craig mo to bay. Kami kanindot nga strategy sakto kay nga iyang siya na kadaog sa coin toss as far as I can remember and gipili niya si Lefty nga mauna. Kay ang iyang material wouldn't be as effective kung siya ano nag-una adto. Hindi sa gayo eh. Shit. Ako Sir Arik ani. Bisag di kay siya kasawat pero kabaw siya. Human gagikaon. Nya. Wild. Oh. Nangutana ko na sa Sir Arik kang dyan niyo unsay pasabot pero nagkusnot yung ano kusmod yung naong kay na-feel niya ang kabugat ba. So, anong ibig sabihin nun? Malat pang sak, diba? Atik-atik na lang kasabot. Pero wala din. Pero wala. So, yeah. Atik-atik pa. Pero nangutana di ay. The energy. Whoa. Anong mo to? First round pa lang to Sulitas ticket! Fucking worth it! Abi ko bag nahumana. So you're back? Welcome. Kung makaako pa kag sukol, that's good. Well done. Mura ranig circular race track. Ang exit, ang entrance. Nakalusot ka sa first round, you're still back at square one. Nabalik na bog ka. Taod-taod na mayajud kong gilaay sa patag. Hinanok ra akong tog gahuwat nay masaag.
Thank God at sa wakas na nagpada sa iyang amats na nasaag sa lasang. Nasulod siya. Salamat! Ayaw takas. Ayaw hupda imong kusog way makadungog di mos kamingaw. Kadumdum na ko. So, kaning round di, medyo thematic. Ning round di left yan. Muna siya left field na Bisaya rap, no? Imagery. Full of imageries na round. Yeah, and makita man mo mo mood sukad sa except siya first 4 bars, nag-set na siya tone daan sa images nga imong dapat i-imagine kung madungog nimo. So lain pud siya nga approach, and that's what makes this shit beautiful, no? Kay lain-lain yun ang battle rap in general is super limitless, na wala pa limits every time na agibag ko makita, and this is one of the examples, no, na in the same battle na ilang ay nga approach kay ipakita sa isa ka round. Amazing. Nasulod siya! Salamat! Ayaw takas! Ayaw hupda imong kusog way makadungog di mos kamingaw. Naisitsit sa mga nagpuyo pinaagis dahon nga nagsiaw. Taas ka maobay gisaligan aning gadala diri og samok. Halabuhata na diri kong suyupon nakasalapok mga tunok nga di makita hangin nga maka Inana ako inana nga imagery, no? So nagsuot nung katong tong dahon nga nagsiaw niya katong mag-ana kay kanang suyop na kumunoy. Ayan, imagery, as I said. na diri kong suyupon nakasalapok mga tunok nga di makita hangin nga makapanuhot o kung makisi-kisi nakas katugnaw na ay mo gakos ni mga pukot Again, fish bars. maabi-abihon sa bisita hantod sa maalaot ang imong pagkasaag diri sa mong yuta maoy mutultol ni mus panganod nay ni pa tol ni Wait, balik na to kay 4 bar setup ni. Dili siya explicit pero I think na hangin-hangin diri. buhata na diri kong suyupon nakasalapok mga tunok nga di makita hangin nga makapanuhot o kung makisi-kisi nakas katugnaw na ay mo gakos ni mga pukot maabi-abihon sa bisita hantod sa maalaot ang imong pagkasaag diri sa mong yuta maoy mutultol ni mus panganod nay ni paak Opposites, no, sa agtultol, panganod, yuta. Damn. sa paon Mong effective kayo, perfectly placed and perfectly used. So, ang word placing is super important ka mahimong effective imong bars, no. So ako personally kung magsulat, no, kay ako ginang bali-balihon ang if for example ako yung una-unaan nga super punchline, nga one line super punchline, ako gina siyang bali-balihon para ma-maximize na ko ang kanang makita na ko ang phrasing nga ma-maximize ang iyang effect. Inana siya plus diha na lang nako pangitaon ng rhyme adto nga setup. So inana siya, so mo tay ako pasabot nindot kay ang word placement itong nga scheme, and effective kaayo. nay ni paak sa paon kay nay batil na bahog way kalibutan akong hapak murag ihagis lang ang pogs paglupad sa may atop automatic sa salog mapasulman o kinomo Craig ari ka na hok appraising og kamao fist fight na kahamatik nya kumbutngan ko niyog drawing iyang naong kay para magic kita mo tong album sa Ilustrado nga naay 4 lines nga nakabadlis awang kinumo sigo kayo mo ni mula kras apapangig kiwawan kag Bisaya mas wakong sa Luzon komportable kag Tagalog mas didto ka nagtuon ampay nimo si Price mas dali ka mo sugot abig di mang kalusot naa dayon kay palusot nya saman
Sa lain ka mas mahagit. Nay mas hawdere nga threat. Ako ang tagdahoy sa manintaw ni kakulit. Wala ka ka-realize? Ako'y gilawag sa president. Get your eyes off the prize. There is a bounty on your head. Price nga wordplay, no? Hindi na lang kagod. You'll get what you desired, bruv. Any last words? Anything? Like high pops? Sige, tumano na tong gusto. Total hapit naman mag-times up. Patong sa ulo, naanani mo ang price tag. Bottom of the second, kay Grega. Tagdaan ko palagi kay Inglesan ko. Pero kung in-Ingles atong battle, matik, wako'y match brad. Pero Tagalog po na itong dula, mapuno po kag labhag. Maundiritas Bisaya, para patas ang duwa. Diri ka ni Guwa, diri po ka mapusa. Pero tayong pusa mo rin nataga ka. Grabe nga opening, no? Sakto sa kaya basta daghan murag ang recent sa recent lines before nag-ender si lefty na siya English. So, nindot siya kitong icebreaker na sa nga first line ni Grega. Tagda ako palagay. Ilisan ko. Yeah. Mupoy yung opening lines ko 4 lines sinit kayo. Kaitlog, abi niya hinog na siya sa tanog, pagpikas perte pa kalinghod, magpasalamat ka sa Rapolo, kanjan Leo og kantata. Ay kung di tungod nila, kada ulis gig, way kwarta, nagasipa-sipa pa kaglata. Diyan Leo, yung pagumangkon ba, katuon nagpamalikas. Abi na ako, anak, Bisaya kaya siya nga sumbong, no? Hoy, dili, yung pagwangkon to nagpamalikas. Kasagaran ako ng dunggan sa una kanang sa komputeran, di ba, kung magdula ang computer sa una tang hulog piso. Wala pa yung pisonet katapang kuan ito na Mortal Kombat, na Dragon Ball, ah sa pagano ito na Street Fighter na batong arcade pa, NES. Ato pa siya na hulog piso na sa una niya. Di ba kusugay ka mamalikas pag sabi nag Mortal Kombat mi sa una kusugay may mamalikas, no. Yeah. Mo isumbong, boy, yung pagmangkon ba yung anak ba kay kusugay ka mamalikas sa komputeran. Bisaya kay siya nga sumbong, no. Kanya ang Tony Crega, nostalgic kay siya para sa kuha kay mugi akong gidak-an dito sa kung ano, sa Cagayan, no. Kay ang nagdako gid yo kay sa ano, Misamis Oriental sa Villanueva. So, shout out diyan, no, Villanueva. Actually, bound ang address na mo hasaan mo na yung next nga town sa Villanueva, no, pero mas anad ko sa Villanueva kay wala mas nindot man siya. Hindi, joke lang. Kanang so mao gini tunong akong gidak-an until nga mihawa mi didto. So kaya mao nga lingaw kayo sa paggagamit. tata. Ay kung di tungod nila, kada ulis gig, way kwarta, nagasipa-sipa pa kaglata. Diyan Leo, yung pagumangkon ba, katuon nagpamalikas. Abi na ako, anak ni Marshall. Bro, pare-parehas, maglawas. Fat as fuck. So nami grupo ni Mr. Lifty ang anong tawag ay kuan? Kitchen dwellers. Kapuyos kusina, naggo na kayo. Di ba last line ni mo Marshall, imo siyang gipaapas? Pues sa ako, mas gaan pa kasagapas. Imong flow, di makaagas. Murag 150cc sa expressway. Di makasulod, di mong kapaspas. Mao nang wakay angay nga ihinambog. Kay layo ra kay kastinood. Kanang kapaspas sa imong linya, ako nang ihikot sa imong liog. Ako, mubatel na lang og laylang katon. Di ko tantong kapayason. Ang pagkahait mo rag kutsilyo, pwede pa So mga kasabot sa kapayason, hambugiro na siya. Tikalon. So kanang kapayason, amazing yun na siya kay kanang matdungog na nimo hangtod makatab kung nakas Cagayan de Oro madungog di mo na kapayason hangtod nga makatabok kag Iligan. Sa Iligan lahi na ang kapayason ngadto. Ang tawag na nato kay hambugiro na. Manay siya ninot kay ang ninot kay ang contrast sa language of duol ra kayo. And walay laing lugar nga nadungog na ko ang gamit og kapayason Cagayan ra. Same lang sa Chada.
Pues sa ako, mas gaan pa ka sa gapas. Imong flow, di makaagas. Mura kag 150cc sa expressway. Di makasulod, di mong kapaspas. Mao nang wakay angay nga ihinambog. Kay layo ra kay kastinood. Kanang kapaspas sa imong linya, ako nang ihikot sa imong liog. Ako, mubatel na lang og laylang katon. Di ko tantong kapayason. Ang pagkahait mo rag kutsilyo. Pwede pang patay, pwede pang slice na pud sa akong pagkaon. Kay matud pang arik, slam dunk contest ra man is mga MC. Dini angay nga stable. Pero og self-righteous ra kay ka, mahog ka direct disable. Karaan Mars. kontras baguhan. Ha? Magbangga to ang timpo. Akong agas wala sa metro, ikaw hulog piso pa ka sa vendo. God damn! Ang flow ko wala sa metro, ikaw. Shh. Piso pa ka sa vendo. Oo, vending machine, no? Kanang hukag 5 ba naman niya. Pili pa kag kuan, pili pa kag flavor niya. Pag agas, kaya niya kauban daga na. Naiilaga, boss! Paripan ko, boss. Underrated na baga MC. Sa battle rap, dili seryoso. Kahibaw si underrated. Ni Shaok. May ubos ko dyan largo. Ata. Underrated na baga MC. Sa battle rap, dili seryoso. Kahibaw si Arik sa akong kusog, maong kita urag glab sa akong kinumo. Nya kining walhon sa rapolo, makigsukmag manog kombo. Ha, bisag tuorang mo tudlo, manggawas yun na imong kugmo. Kay basig, binyag, way labhag diri sa battle rap. Way labhag diri sa battle rap. Dalsim nga pina-uppercut sa apapangig kay magpanilap. Sugalay sagnay handicap. Plastin pa ni sagway ribat. First punch na ako sa body brad. Diretso ni ma-body bag. O kinumo istoryahan. Tested na ni sa boxing. Naka full armor na ba ning buing? Wakoy headgear makig-sparring. Mura bag GGG. Rascal po ni sa street fight. Sobra kadaghan gidawat niya. Resulta ni sleep tight. Kay na ipagkaali. Ang 1-2. Parehas makasamad. Inana ka veterano. Kimikal og si Muhammad, ha? Shout out si Kuya Ali, no? Muhammad Ali. Cassius Clay ba? Levels, no? Levels kasi siya nga, ano? Levels pa siyang wordplay. Pwede pa di mo siya kon. Pwede pa siya nasa siya another layer kung if you want to go there. Pwede siya na added layer kay yung original nga Chemical Ali kay dictator na siya sa Middle East. No, kalimutan ko kung Iran yata. I don't know. Correct me if I'm wrong sa comments, no? So, pwede naman siya i-add sa layer. Kay na ipagkaali. Ang 1-2. Parehas makasamad. Inana ka veterano. Kimikal og si Muhammad, ha? Step back lago sa kalikan pag umani mistag left, right, gihuman ka sa kinumo. Now this is how I end. Fight! Mas-trip na ko second di lefty. Mas-trip na ako. Para sa lang turn down, close pod. Pero parang ako 1-1 na sila. So, top of the third, lefty. Nya, musta man? Nakumpirma na ni mong chismis? Mga tabi skilid-kilid? Nganay anomalya sa eksena og sa ingani ni Pilit? Kung tarong kag pagsabot, makasabot raman jud ba? Makapanglingo na gay ang tao ni Tando pa man jud ka. Mga bugo ni Super simple pero super heavy, no? Ano? Ang panglingo na gani ang tao, may tando pagid ka. So, contrasting na sad siya. Do, ano na po siya? Close, related pero dili pareho. Completely different. Lingo, one, ano na siya, word association siya. And, flex na po siya, flexing bars na po siya, selfie bars na po siya, no? mga tabi skilid-kilid? Nganay anomalya sa eksena og sa ingani ni Pilit? Wala niya akong,
anomalya. So, as I said, ganiha, sa battle rap scene sa Bisaya, anomaly si Lefty kay nasa sa weird tier siya, weird nga tier. Murag goat ng murag dili. Nana siya ba? At this point. So, muna yung reference. Kung tarong kag pagsabot, makasabot raman jud ba? Makapanglingo na gay ang tao ni tando pa man jud ka. Mga bugo ni mong kailangan ni Abiba ni mong taman. Wa sila nakabalita nga bisag kinsa binuangan. Saksi na sila o nga ang marsyal kay gipusasan wa na ni Ari para makitang katag ni Ari na kay gikuwangan. Nadala ka sa Abiba? Pagkapilingon. Di ko nimo kaya, oy, ay napamakak diridong. Ligon na bagbukog kay wa mo tuos nag-ingon. Hinoon, gahi man kag ulo, humok lag ilong ay pada. Kay ultimo paglito kog English, pataka lang kag yawit. Kasabot namang guro mo, samot nagnasita na ni Salip. Usbo nimo ang pagistorya para mensahe mahatid. Ako usbo na ako ang istorya kay I change narratives. Nakatemplate nga kanta ang naandan. Wana untay makasagang. Sa mga manukmag ko nga hooks ang mga chorus gahalang. Kaso ang gigil di ma-refrain, it's on repeat, di matabang from a verse to a bridge gikan sa music nila bang. Kasabot ka? Flex, no? Selfie bars, homie. Turo ninot ki siya nga kuan, ninot ki siya nga angle ng murag. Ang iyang pasabot is, I can do this shit while being top tier with the music. And, you don't know, nga di na ako ni kailangan, wala siya ba? Lipay kasi Uncle John Deo. Lahi ang akong tuyo. To be part of the greatest greats. Ikaw, igo ra ka mo tando and just simply take the bait. Maira I can't help but notice na puro naman sila isda-isda, no? Nga taga, nga take the bait, bingwit. Sumali din siya. Krega, Mr. Lefty, ako na theme battle din na siya to about sa pagpangisda. lahi ang akong tuyo. To be part of the greatest greats. Ikaw, igo ra ka mo tando and just simply take the bait. Mairaos lang ang battle. And I just have to say it straight. Boy, I have to take the risk. You just have to play it safe. Ooh. Kay delikado ni ako ang giari. Another good point, no? So, nag-stick yapon siya sa theme and super good point na siya from another perspective. Nga kanang, I'm taking a risk kay if murag siyempre yung ang rank kibali ni ni Mr. Lefty if mapildi siya kay siyempre music. So if gikan ka sa music kay MC mutawid ka sa battle rap daghan na siya negative connotation yung murag music ra na taman di na mo di na masalir diri sa sa battle rap kay lahi lang yun diri. So mo na siya risk kay ang ginamid, no? So I have everything to lose. Ikaw safe ka murag ana ba? Indot ko siya nga point. You just have to play it safe. Kay delikado ni ako ang giari. Pwede pod siya marigalo. Pwede ni pahumot o paguba sa pagkailado. Daghanan ni dapig. Pwede pod maulawan sa tawo. Naana ko ang pabor. Ako pod ang dihado. Ooh, another Kay good di ka one. kumpiyansaan ni nga lugar. Pero ari ga paso-paso. Kaya ang akong sitwasyon kay mag-agad rasad sa pagtanaw na ako. Idir ako ang masawi o ako ang malampaso. Ang danger na adiri, ako ang delikado. Sakto na ko doy? Pampahupa sa imong amats? Sige, uli na dito ka. Og dili na pagbahad. Nalingaw kayo ko sa imo. And thankful ko dapat. Balik-balik nga diri ha. You're always welcome. Salamat. Ubat, salamat. So nag-stick siya sa concept niya sa round 2. Balik-balik niya lang diri. You're always welcome. Salamat. So balik-balik.
word na salamat. So, mapunta siya intro and ender niya sa round 2. Yarang gitahi bitaw. Damn. So, muna siya writing, no? Mga quirks and unnoticeable uh, details sa mga casual viewers. Pero yeah, good round, good third round. Karon bottom of the third kay Krega. Yo, tanan pangalan na sa poster. Ano, kitang nang ni Krega yung kalo no niya. Nakamalat din siya. Malat sa kamatuoran din si Krega na. Theo Von ba? Theo Von nga. Alot ba daw? Ako ang pambalanse. O dagan bulawan man sa roster. Pero lahi ran diamante. Wala sa taas akungan. Nagpabilin na sa sintro. Pero pag-release ani dakraken nga murag si John Mar Pahardo. Maskin hometown pa ninimo. At home ko dres Subic. Tsansa nimo mo daog. Kumapildi ko ni mo coin flip. Gihuman ko naman is round 1 ug 2. Samot na karong round 3. Kinin GM mahimong MJ. Sa bugrong 420. Oh, bow down sa mo. So, gubat, kani nga gubat, pero 420 yata ni. Ang date ani. Anya, ang real name ni, ang nickname ni, ni Lefty is JM. So, mas anad yung tanggon ng JM nun. Ayan, MJ. Sabog sa kamato. Sabog, 420. So, mo yung wordplay. Kinin GM mahimong MJ. Sa bugrong 420. Oh, bow down sa mo ninuno. Para makadawat kag blessing. Abing nagsuot na og lawlaw, gikalimtan na ang pagleggings. Kumukanta daw sa sauna, gaskini jeans pa daw ning buing. Karon feeling librarian na, tungod sa kadaghan ka pa booking. Sus. Pero Real fucking talk. Bagsi kayo na, pero skinny jeans ba. Di, wala akong sumog sa Everme kay itong first time ko nga salang sa Rapolo. Grain Assault to siya. Celebration to sa, di ba, Usay, ang flip top if anniversary sa flip top, kay magpa-event na siya from Luzon, Visayas, in Mindanao on the same day. So, kato siya, marag mo to siya gig adto and may first kasalang ni Mr. Lefty. Excited kay ko adto nga tan-awon siya kay first time na ako siya makita live and siguro mo to one of the first live performances niya. Or if not the first. And nadunggan ako siya kay one day nag-share si architect no, si Uncle B, shout out Uncle Bunot nga og music and I don't know if I remember it correctly pero iyang caption kay mag shout out sa sa parang murag na yung mga rhyming mga maayo daw ko no sa laing isla sa pikas isla murag ana yung pagka-caption ba niya akong ginaw na murag taga Dumaguete yun siguro ni kay pag dungog na ako it's so refreshing although same siya sa kung pa siya Rage Aftermath so kung imo na siyang i-search sa YouTube kung imo pa ni paminawon grabe siya Kendrick Lamar pero at murag refreshing siya paminawon kay mo wala kay madunggan na nag-Kendrick Lamar as effective as that. No sa yung game sa Rage Aftermath. Daghan pa kay itong grammar nga daw siyang gisungugod pero at that time murag amazed ko atong time and I thought nga gikan siya lang isa Dumaguete baka or Bohol. Pero pikas isla siguro ang gi-referee ni Uncle B adto kay taga-Lapu-Lapu ra di ay. Pero ambot pwede ra sad niya ako sa itong gi-imagine ang caption ni Uncle B sad pero mo na siya istorya so kato pag-perform niya live sa Grain Assault ano pa gid kay di pa gid siya hip hop adto garap lang siya di lang gid siya hip hop Skinny Jeans LeBron James kanya kanang kalop ito nga kanang ambot siya tawag kanang murag Carhartt kanang low lang siya nga kalo. Uy, pero may sumog na ko sa iya. Boto ako angle niya sa first sa battle na mo. Kumukanta daw sa sauna, gaskini jeans pa daw ning buing. Karon feeling librarian na, tungod sa kadaghan ka pa booking. Sus. Pero seryoso, sa kadako simulawas, skinny jeans Oh, ni. simulower, Brad. Wow, legs. Dakong tao niya pitax. Mura kag drawing sa One Piece.
Dula-dulaan naman, no? Pero ang accent, Hansel von. Slant rhymers, Matic dong. Pero gaski ni Jeans lagi ning Tamji, aka tambok nga Jejemon. Pero how Tamsi no, laing variation sa Tamsi, tambok nga Jijimon. Kaya mo po na ako giingon Jijimon nga tambok. Nahip hop ra ni, di ba? Nang sugod na siya tapok. Nahimo na siyang hip hop, di na Jijimon nga tambok. Himo yung Tamji. kay mo rap? Murag ni gamit og accelerator. Alien nga predator, pwede ka laban sa Terminator. Sa balay, wag ko ilaing gipraktisan. Kundi amo refrigerator. May mao-mao mga dako. Mao-mao pod kahabuga. Parehas pag yun bugna og buga, partida usa pa ka dupa. Oh, natubag na nimo ang what if. Pero ikaw ang mas wak now. Wala ka stop 1 diri sa rap. Polo ako ang countdown. Pukusi imong karir. Usa ka sa mga brother na ako diri sa hip hop. Daghan pa ka mapusa nga mga MC sa music, pero dili diri sa flip top. Kay pabugatay ni og linyada na sa dugo ang pagkahasi. Murag dugos nga gikutsara, makanganga ka sa kabagtik. O si Lil Strax na Black Lives Matter. Si Mr. Lefty, why right angle? Puro ra, pabede. Usa ka verse, usa ra ka utong. Pinasampong pas ilong. Sige lang daw, wala man sa digaw. Di ba, usa kas mga baguhan nga nagtuo kaya tumba ng mga karaan. Well, usa pud kus mga karaan nga di magpatunog sa mga baguhan na sa larangan. Vice versa raman kung buot huna-hunaon. Kay kana mga gipantumba ninyo ron, usa kus ni bakbak ang nagikan sa ilawom. Wa ko nangayo. No. So, dire na ang kulpas na ni. Para na siya. Kung kita ba tong battle ni Zenlok o Apok, wala siya tawag nga ang kulpas no. Pwede na nimo yung i-flex ang imong mga kubal ba sa sa battle rap no. Kanang isa ko siga gubakbak ani mong gilakwan karon, so mo na siya, so mo na gi angle ni Krega ani. And rebuttal po siya sa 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 rounds pud ni di ba ni Mr. Lefty ngay namchay recurring theme nga nang kaya na ako ni himuon pag na ako bagsik man ko mas mas maayo ko sa inyo ana. And si Krega murag standing on business ang iyang ba nga, no, you can't do that. Ana ba daw? Yeah, indot nga pag Karaan nga di magpatunog sa mga baguhan na sa larangan. Vice versa raman kung buot huna-hunaon. Kay kana mga gipantumba ninyo ron, usa kus ni bakbak ang nagikan sa ilawom. Wa ko nangayo sa imong respeto sa imong pagluhod. Gipakita ra nako sa ila kung unsa mo buna lang sunoy kontras guwang og tahod. sabong bars. Pero alien daw ni mo rap. Sud sa big screen, daghan taos line up pag mag-guesting. Daghan taos line up pag mag-guesting. Nasaok so good. Gusto pa ma king of the dot porket organic tripping. Alien kon artist ka nga wak sulod sa pyramid scheme. Gitos ni Mr. Flip Top. Result ani ka head drop. Niungol ko ning bitch lap murag na igo na ko ang G-spot. Oh, shit. Tubig sa. Heavy tubig. O motor ba na nga MC? Di ni heavy sa pagka-duty. Sorry pero Rusi ang inyong ginseng nga super rookie. Kay tarantado niya kaliwete. Maong nahog niya aksidente. Kay nawad-ag clutch sa ere and that's how you miss a left. See? How you miss niya kaliwete. Maong nahog niya aksidente. Kay nawad-ag clutch sa ere and that's how you miss a left. See? Palihog na ko explain na to. Di mo kikukuan yun. Hilig kig motor. Na yung motor pero automatic man eh. Wag alam ng motor do. Kaya akong motor murag daghan akong tao pa din, daghan ka nagsakit-sakit. Kay wagad gipalit ra na ako ni para ano nya, wala na ako giatiman. So di ko kasabot aning reference na Krega ani. Pero sa to, sa ako ako judge. So ani nga kuan. Kanina pa ganiha pa din ako nabantayan. Ani nga battle na sila difference no. So ang natabo ani si Mr. Lefty, makita nimo yung reliance sa 4-bar setup. Daghan kay siya 4-bar setup nga. Ang second bar kay dili gid siya. Wala, filler lang. And si Krega kay 1-2 1-2 1-2 niya mo 3
wala siya dull moment sa iyang writing na naman. Siguro na yung spots lang sa iyang rounds pero dili maoy main attack niya ba. Naagid siya 1-2 niya. Daghan siya mas mulanding nga sumbag and mo na pinaka-apparent aning round. Uh, kita ninyo towards the end of this round tungod sa iyang pagkasyaok, medyo nawalang energy pero sa first 3/4 sa iyang round no. Grabe ka entertaining. Punch after punch and makita nimo kanang sige na nagkapuntosan si Lefty. So again, kuan gini kay si Krega veterans move ni. Na veterans move niya si Lefty. Tanawa ang round placement 'di ba? Perfect kayo ang placing sa iyang kuan sa iyang rounds. Strategy wise mo na isa sa team ilan nga veterano na ka. Pagkaibaw na ka mag-consider ana nga factor sa imong writing. And mo na gipakita ni Krega no. Diba so good mga isda-isda katong angle ni Lefty nga kanang kaya na himuon sa battle pod ang iyang dominance sa music. So if you really think about it, murag na rebuttal ta na ni Krega. Dili lang kasi inalaka-obvious kay siyempre dala kita sa moment pero if you kung i-balance lang nimo imong dunggan mo nahitabo. So for me, dako siya nga factor para nako nga modaog si Krega. And mo po siguro tanong sa judges, I think. Para nako 2-1 Krega. Pero sa ako ang rason gyud nga dapat daog si Krega ani kay kulata ko ni Mr. Lefty no. So kung giingnan si Krega, Kregs kulata si Lefty Kregs kay sakit kay sa akong gibati Kregs. So ni. Isahon ko pa nag-ayo daw, parisag pusoon niya. Uy, Diba? sorry. Basta dayo, obligado ka, og utok, tos lubuwa. Pero ang premyo imong ulo, dili bacon ang i-bring home. Mapasibo pa ni Grapulo, dagan salamat sa pasalubong. Pala siya extra no, so nag-wordplay sa itong bacon nga kanta niya no. Number 13, Bisaya Division, Maglangaso! Okay, so good Shout out there, sa Rapolo. Ay, ako na si John Leo. Okay, ano na? Krega, gikan sa CDO. Mr. Lefty, gikan sa Mandawi. Boto ng Horado. 5-0. Yeah! Krega! Sunday del Puerto, Bitaw Shanbay, shout out sa inyo ng Grass Apparel Culture. Go! Rapolo, Dumadoong, yun nga, Pangi Mangi Philippines, Timori, Bipinhill. hometown hero. Yo, J Black, siyempre, bisag si Krega na daw, para nako daw tanan na to kay siyempre, Kaayo, kito kaayo. proud ko sa Bisaya, ang talog nga itong battle. Kayo. Considering Mista, first battle niya sa flip-top stage niya, yung atong ipakita by, kato pa lang daw na si Mr. Lefty ato, pero kani nga battle, mas nilabaw si Krega sa iyang mga suwat, every 2 lines na siya moigo si Mista. Diba? Yung bitaw 4 sa lines inyo. niya giset up yung suwat. So Diba? round 1 para nako tabla to bay, pareha silang pinakakusog nila nga round, pareho ang round 1. Yes, sir. Round 2 dito medyo niubos ang energy ni Mista. Ay, humingi. Si Krega sa round 2 kung 10 iyang round 1, 9 iyang round 2. So Krega round 2 gyapon sa round 3. Krega gyapon so 2-3 Krega, pero congrats sila para bay. Proud ko yung mga bay kay Bisaya. Let's go. So, this is akong gibutar si Krega. Round 1, akong gi-up ako mga naganahan ng mga linya o round 2. Pareho ra sila sa round 1, 9 ug sa round 2, 7. Akong gitanaw na lang sa round 3. Mas na-experience good si Krega pag-abot sa Diba? battle rap. Pero church to experience ni Mr. Lefty for a debut battle, sobra. Galing kayo. Yo, Sir MB, dito ako mo judge, no? Pero sige lang. Akong giboto, round 1 is Krega. Para na ako mas daghan siya nanindot nga punchline, and yung ender sa round 2 mas giganaon ka Mr. Lefty sa yung gibuhat mas effective. O dire na sa round 3 is para na ako mas dagang nabuyan nga punchline si Krega. Maong round 1 Krega, round 2 Mista, and round 3 Krega. Yeah. Psychedelic pala. Sa Psychedelic. battle nila ni Mr. Lefty at saka ni Krega,
binoto ko si Krega kasi well, actually dapat tabla sila pero once na mag-umpisa na si Krega, mataas yung level ng ano niya yung mga bars niya. Tapos parang natatabunan na din si Mr. Lefty, which is na dapat malakas din si Mr. Lefty, pero yun nga, mas malakas pa rin ang dating ni Krega, so boto ko kay Krega. Yo, akong giboto kay si Krega. Sa unang round, sa pagsud sa first round, abi ko kang lefty na to. Pero atong nag-split na si Krega, iyang nakuha ang momentum, mas naiyaha, mas nag-lean sa iyaha first round. So, pagsud sa round 2, gibalance po na ako, pero para sa ako, ato is si Mista ang nilamang ato. Then sa round 3, ato dyan makita nga mas nilamang si Krega. So, round 1, Krega, round 2, Mista, round 3, Krega. So, moto no? 5-0 para kay Krega. Grabe siya ka-entertaining, no? And as I said, katapog giingon ni J-Block, no? Super fucking significant siya para sa Bisaya Battle Rap. And again, I'm so excited nga tanawon po ng mga sunod nga battles ng Bisaya. Mr. Lefty against Zenlook and Plaridel. Okay, of course, grabe ka taas ang ilang set ka benchmark tungod ang nga battle, no? Super fucking entertaining, super significant, groundbreaking siya nga battle para sa Bisaya battle scene. And yeah, I hope na enjoy ninyo ni Bay. Kita-kits sa susunod nga episode. This is Marshall Bonifacio para sa Yawa nga review. The Kids!